Whatever the gender, the face, the identity of your children, I hope nga isa ka sa mga ginikanan nga akong ginalook up. I hope nga isa ka sa mga ginikanan nga willing mo understand og mudawat sa imuhang anak 100%. Sa atong kinabuhi karon mga my dear, with the introduction of technology sa ato ang life, makita nato tanan, 'di ba? Ang ato ang mga classmates before, ang ato mga friends, ilang gina-post ang ilang mga anak online, makita nato ang difference. Iniglantaw na to sa ilang anak, itsuraan kaayo, napuno og talent and all, gwapo kay mga comments sa social media, while ikaw, every time nga i-post ni mo imong anak, gamay rag mo like, at some point, pwede pa natong madawat ang mga bash gikan sa mga tao, di ba? Na sila isulti nga negative sa ato ang mga anak. Ako, I don't know if I have a chance nga mahimong ginikanan in the future, pero kung gilantaw akong self-more, I don't have anymore that certain opportunity nga aduna ko'y anak, di ba? But kaning video akong i-talk about sa mga parents out there nga makakita, I hope nga isa ka sa ginikanan nga bisag unsay dagway sa imuhang anak, bisag unsay capability sa imuhang anak, dili siya ka brightan, dili siya ka gwapahan whatsoever, itom siya panit, tanang kapintasan sa kalibutan nga gitanaw sa mga tao, I hope nga as ginikanan, ikaw ang number one nga mo embrace sa imuhang anak. Ikaw ang pinaka-proud nga tao. Bisag unsay mahitabo sa kalibutan, nitalikod iyang mga kaila, iyang mga friends, gikatawan siya sa katawhan. I hope nga ikaw ang usa sa mga nindot kaay nga ginikanan aning kalibutana nga willing mo accept sa imuhang anak 100%. As long as dili dautan imong anak, dili siya bisyoso, sugarol, whatsoever, maayo siya nga tao, I believe nga worth it gid siya nga ipaglaban. Dawaton tanan kabuuan sa inyong mga anak. Kabalo mo no, kaming mga anak, maka-feel magid mi kung genuine ang love sa among ginikanan. Amo man ang ma-feel. Ang inyong anak pohon, kung wala pa kay anak karon, ipakita nimo sa iyaha nga grabe imong suporta sa iya, grabe imong pagdawat sa iyaha, unsa iyang status sa kinabuhi, gidawat nimo siya buo kaayo ba? Kanang genuine bitaw kay nga pag-accept, mo na pinakanindot mga tier. I hope nga usa ka kaginikanan nga ingon ana nga dili nimo tagaag standard or pressure ang imuhang anak nga kinahanglan mahimo siyang sikana. No. Ikaw usa ka ginikanan nga moingon sa iya nga whatever iyang tahakon sa kinabuhi, andam kang mosuporta sa iya 100% og dili na mautro hangtod sa kahangturan.